guys, welcome to our YouTube channel. So today, mag-today mi sa Kibawi nga way helmet. Pero mga gahi, ang mga kulira. Yo, what's up yo? Welcome to Dos Locos Vloggers here. Mga busit. To my vlog. Target locked. Hi Katipay. Vlog. 2,000 years later. Happy guys. Dili na kayo maglagyo. Dili na kayo nga layo. Dito kayo mag-dual. Sakto lang mga 5 kalitro. Napay order Shopee dire. Shopee. Sabi, napay order Shopee dire. Oh, malasa. Hello ma'am, nasaag na ko ma'am. Shopee ni ma'am, Shopee. Ayos kayo. Ah, napay order Shopee dire. Ay shit. Ah, nausap mo ba? Sabi nakasakit ang abaga. Oh. Ha. Grabe nang area. Napay order Shopee dire. Oh. Naka-stand nun lagi siya. Welcome back sa ating channel dito sa Dos Locos. And today is day off kaya gumawa na naman tayo ng video. Pala guys, nandito ako ngayon sa Mabo Cave dito sa Kibawi, Bukidnon. So medyo malapit lang siya guys. Kaya lang guys, silipin na natin kung gaano siya kaganda. Guys, nandito dari sa ano to? Miyabu. Miyabu. Ingon sa bata dali, 100 pesos lang daw ang bayad sa ilang cottage. So grabe ka. Brato kayo siya guys no, pero Come here, Miyabu. ang Dali na, Night Falls dito, Miyabu Falls. Miyabu Falls. Tara, Miyabu Falls. Hindi pa na maulol. Tara. May langaw guro dia. The birthday boy. Happy birthday to Tasio Asim Acosta Aquino. Hindi mo siya, mama siya. Sila siya. Ano lupita? Dagko ra kayo. May langob di oh. Ah? May langob. Oh, pero bawal sudlan, sir. Ngano laom? Dili sa kusudlan. Wala mo ganito dito. Sud langob ba? Wala Taga Balinsya. Taga Valencia. Layua ba? Oh. Salamat. I-vlog, paki-vlog ko sa apilang ko. Kado ah. Grabe guys, nakapali mo order Shopee dire. Pwede, 100 lang doon. Matod siguro Shopee dire. Nilibong. So maganda dito guys kasi no entrance fee. Tsaka magbabayad ka lang ng cottage. Pakita mong cottage yun. Yan. Tapos magbabayad ka ng 100 pesos. No? 100 so, pesos. Ayos na tayo dyan. Ayos na. At saka syempre special shoutout and happy birthday to Mr. Asim Acosta. Ayan. Come and join Well us. lang ang pinakagwapo sa Motorstar. Barato na. Barato na. Patangon pagyod. Come and join us. Damulog. Select. Also brought to you by Mio Sporty. Walay gahi nga aktor basta bayot na kamotor. Joke lang guys, basta sada kayong place to. Nakita niyo sa atong intro, wapo kayo, murag sama sa nagawit sa atong kamera. Mr. Ino Acosta, sada kayo siya. Yo.
Pasensya na pala sa mga Tagalog na viewers ko dyan. Medyo may Bisaya tayo kay Jet, no? Ayan siya guys. So maganda talaga dito guys, no? Malamig pa sa malamig pa sa mga relasyon nyo. No, so ito yung kasama ko, itong birthday boy. Shout out kang shout out kay Paraan, dyan ka na naman. Kanta nips ba? Oo. Ayoko. Nips. Bakla, mag-nips ko. Nips your hair. Your hands. The bird. Put your hands on my shoulder. Knock knock. Who's there? Mintos. Mintos, oh. Mentos, you don't know your Pari. Kita kami yan. Okay, so man ginay migligo diri sa Miabo. Ug mo katod diri na siya sa Kibawi. Kuan Bukidnon. So naramong gi kuan dire sa among gi kuan cottage. Narang damulog sunan. So inigabot ninyo sa Kibawi proper, mo tanan lang mo hadapit ang Miabo. Kanang gi bag-o nga gi kuan nga liguanan, laganan diri sa atoa. No. Kita na kay Ruben. So ano mo diri guys, kung gusto mo mag-unwind, no? Kung gusto mo mag-relax, mag-day off mo gikan sa trabaho, paras na mo naka-day off. So anhi lang mo diri. Nakatakas ko sa trabaho. Nakatakas, kung gusto mo mutakas yung trabaho, gusto mo mag-resign, o gusto mo mag-unwind, ano siya mo diri? Mag-awol? Nakalib ko, nakalib. Sana all. Manas. Patay sa dang basa ba? So mga nito tanan guys, no? So pangutana lang mo kung asa gid siya na-locate. Basta pag-abot ninyo sa Kibawi, nanay, kung mangutana mo, naanagin makatubag, no? Kung asa siya napita. Pag-abot sa Kibawi, Liko ka sa ta. Damulog. Abot na mas Kibawi, liko ka sa wala, liko ka sa tuo, di pa na maong. Laos mo damulog. Abi ni mo bana, malasar man day ka. Love sa kasangat. Kasi? So, bye-bye guys. Salamat. Shoutout. Shoutout ko si Shoutout kila Every minute road wave when the people no feel when I hit it every time I see a beat I hit it to the cannon and nobody give a fuck about the rules. Eat it, get a plums, I'm a two, I'm a cool. When making this no boo, when I'm spending it scared, I didn't fuck again. So really anyone nothing but my name, man. I don't give a fuck about a motherfucking hoe. I'm a Buddha, we the sticking, hate your mother.